Apan kinahanglan kita nga magpabilin kanunay sa focus aron dili kita malihat o mawala sa atong tumong sa kinabuhi. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Padre Jomel Hidorio, usa sa mga bag-ong naordinahan pari sa Archdiocese of Cebu, nga niya sa San Roque Parish, Yati, Liloan. Ubani ako ninyo sa pagpalandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon diha sa atong pagtuo, dili gayud nato kalikayan nga usahay sulayan kita sa daghang mga pagsulay o problema. Gali usay makapangutana kita sa kaugalingon kung insakto ba kining atong gituuhan. Nganong ingon ani man ang atong kinabuhi. Nganong gipasagdan man kita sa Ginoo. Asa man di ay siya sa panahon nga kita sulayan. Kini usa ka balido nga pagbati nga bation sa tao kung kita anaa sa sitwasyon sa pagsulay. Apan kinahanglan kita nga magpabilin kanunay sa focus aron dili kita malihat o mawala sa atong tumong sa kinabuhi. Sama nga ang atong Ginoo diha sa Ebanghelyo mga igsuon nga gisulayan, gihadlok o gibaharan sa kamatayon. Sanglit ang atong Ginoo, wala mahadlok bisan pa sa kamatayon. Kundi nagpabilin siyang focus sa iyahang misyon sa pag-adto sa Jerusalem aron ang tanang tao iyang ilingkawas ug luwason gikan sa kaulipnan sa daotan. Ug kini ang hagit kanatong tanan mga igsuon nga magpabilin kita sa focus sa atong kaugalingon ug dili magpadala sa hulga sa kalisod niining panahon nato karon nga puno sa daghang pagsulay tungod sa daotang mga buhat. Focus ug magpadayon kita sa panaw nga matinud-anon ug masaligon bisan pa kon kita hulgaon sa kalisod ug kamatayon tungod kay anaa kitay Dios nga mao ang atong manlalaban og sandigan nga dili gayud kita niya pasagdan og biyaan. Amen.